Ako si Enric. Ginaingon, ang mga lalaki sama sa kabayo nga bisag kinsa lang nga babae ang kabayan. O kung masakpan sa asawa, dili mo angkon nga nangutsiro siya. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Salome! Kung manakapagod sa akong asawa, pato ko pa sila akong asawa. Kaya mo na po yung akong ihatod. Pasente ka, naghahatid lang akong yawon sa opisina kadiyan sa. Naunsa man taong kasaluni, oy. Kalimtanon na ba ni mo? Naunsa ba yung kadiha? Oy, kadiyot lang, kwed. Huwag na tuyuan ako, kwed. Kadiyot sa. Huwag ako kadiyot, diha. Huwag sa na kong yawi. Sus! Mali ito minis pagkatod ako ni Mahal. Agoy! Uy! Mahal, sakay na. Late na ko, Enric. Sorry, Mahal. Saan nga? Nalangay ko hatod ni... Leche. Ima? Gilatsi ko ni mo? May text ka na ako nga malangay kagkuha na ako. Mo text ko aron masakpan ng Salome? Ay nalang ko gyatod oy. Mag-taxi na lang ko. O sige, pataksi! Kapoy ni mo! Piyaan kong Enric. Shit! Nakakaon na ba ang mga bata? Ha? Ano ko? Ay, Indot. Pinakababaero ni ko. Yung Ricky. Ikaw ka. Ha? Ay, bye, Rick. Sapot ka? sapot kong Mahal by Clint. Nag-inerti. Nagtuod nga siya nga muagwanta ko siyang sapot. Unden. Unden? Mag-anto siya kay kabit ra siya. Pida ay sa sultig inana ay porbida sa New Beric. Gilipay sa biya ka tao ng ima taon. Mora man lang kalipaya ba by Clint? Unya, kamo ni Silbay. Di mo mag-away? Ako, yung awayon. Larutan ko siya. Maglinarutay yung duha. Magkapawag ko sa kusapot by Clinda. Salome, hindi pa lagi ka. Bangon na, ihatot ka. Lain akong lawas, Enric. Mau ba? Mausin ka? Half day lang ko eh. Tumaran ko ni tambal pasig mawaning akong gibati. Sige day. Tumartambal aron makatrabaho ka. Oh, kung ma-okay na ko, ako na hatod ni Marcia sa eskwelahan. Okay day, sige. Ako nalay mata sa eskwelahan, Mama Salome. Naglain man kang imong lawas. Okay na ko, Marcia, oy. Pagdali tiyag ilis kay maliit na ka. Mag-taxi na lang ta. Okay, sige, Ma. Kung dili ka text ano, gigit ka mo ani sa bahay. Nagawat ako, maulian ka. Naulian naman ko, Kud. Unya, day off na ko. Mamotel ka na. Sa inyo na nando day. Tay. Sama ko eh. Dagang himantayon sa mo mga silingan. Okay, sige. Magmuter ta. Di paya ko na, Emma. Sure, Henry. Ang tas na motor. Kaya dadunti ka sa himayang huway katapusan. Ay, grabe as traffic. Uy, dako-dako gitag mabayran aning taxi. May tatag si Papa Henry kang mihatod na ako, maoy. Kay dali lang makalusot-lusot ang motor. Di ko malate. Ay. Oh,
Parehas na ng motor, oh. Nga bisag hinay-hinay lang pero makalusot. Oh, alam mo, Ano ka, uy? Nansa ka? Kuyawan malantan mo diya. Ano man ka? si Papa man to, ma. Iya man to motor o duni ang kasmabay o pwedeng kakos niya. Unsa? Driver, go na, oh. Palihog ko, gusto na itong motor, be. Nga mo ba'y pag-agi? Palihog lang, taxi driver. Dali. Yes, ma'am. Uy, disirit Ay, naman itong motor. Oras layo. Uy. Sure ka, Marcia, nga si Papa Enric to nimo, ha? Sure lagi kay ko, mama. Ang niya, oh. Nakuha na kong picture. Awa ma, oh. Plate number yun yung Papa Enric. Minuna kay ko ni mo. Sungkay na pag-ibig ka maayo di. Ano to, Ron? One week good nga wag ka magpakita na ako. Rick. Kaya ko, Emma. Ay, San Rick. Ano ba yun ta ka? Emma, tugbawa ko. Ay, yes. Ay, yes. Ay, tagpaon kita ka. Kapsan ta kag maayo, mura kag tubo. Panguson ko ning maayo. Sige. Emma. Hello. For you do can I anything? Hello? Hi, Sir Clint. Uy, kisa ni please. Inyong client. Na si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only man siya. Okay. Thank you, Sir Client. Tesa. May I know you, ha? Uy, gi-off niya cellphone. Kinsa bang ka itong client taon? Kakapoy, labad sa o. Dagan, kitrabaho. Ni overtime lagi ka, no? Lagi? Dagan kong trabaho nga. Ang ngayang humanon. Labad ganini akong o. Punig letter K. Unsay? Sa O's taas o ang O's ubos ang naglabad? Saman ka eh. Tawa mo ka. Karon ba ko nakabati nga nag-joke ka sa lumi? Dili to joke, Enric. Ha, wa ka ni trabaho. Gitawagan ako si Clint og nagpaila ko nga inyong client. Matud niya nga on leave ka. Diin ka? Nabuang mo ni by Clint, uy. Nga naara mo ko sa opisina, god. Ay, basig lang, wa siya kakita na ako. Sa ato pa na makak si Clint. Ay, binuangan na siguro ka to niya, uy. Basig, nakaila siya sa imong tingog sa lumi. Nag-inartista ko, Enric. Giusab na ko akong tingog aron dili ko mailhan ni Clint. Kanduhan na, uy. Buhatan ko nigsa ni mo, day. Wa na makak si Clint, oy. Wa ka niya buhati og istorya. Gusto kang mamati? Gi-record na ko ang mong panagsulti. Deraw. Yes, hello. You for do can I anything? Hi, Sir Clint. Okay, Sunny, please. Inyong client. Na si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only siya. Okay. Thank you, Sir Clint. May I know who you please? Go na. Oh, unsa na? Luspad man ka. Diin ka. Dito sa... Sa motel kuyog sa imong kabit kani angkas sa imong motor. Ha? Uy! Ha? Mismo si Marcia nakakita ninyo. Nakuhaan pa og picture sa tong anak. Nagpakauwaw ka lang yun, Enric. Abi na kog niundang nakas imong pagpamabay. Sige lang giday gihapon. Usa ko buhaton ha, aron muhunong nakaana. Putlon ko ng imuha, ha? Ayaw taon doy sa lumi.
yudayon ko sa kakuyaw nga putlo ni Salome ang ako Wa na ko'y tarong katuog Kay mahadlok kong tinudoon ni Salome ang iyang ibahad na ako. Gidaman-daman na ng good ko. Mga kasama ang kaagi ni Enric din hining tulumanon. What's the style? Gidaman-daman style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danisos Cabrera dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Ako si Bernard, ginaingon, dili dahil mutuo sa intriga. Susiha una, kay mas paspas ang tabi kaysa kibuhat. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Ingon ini bagyod ang oras sa mong duty sa call center, Bernard. Opa, Di na mahimong usbon nga kada gabi ka mang waad ni sa inyong bay. O kada buntag na kang mauli. nili na pa. Ano man pa? Paniid sa panagsaw eh. Unsa may akong panidaan pa? Buhata nga akong gisulti ni mo. Buhata gina ha. Uy. Unsay pasabot ni Papa? China. Ay, magsugat na ko sa Papa. Unsa man, Bernard? Matod niya nga maniid ko nung ko. Kinsa man imong panidan? Kalibog bitaw ko. Na, kaon sa diha, naglarang ba ako? Yatagan man kong labat sa uni, Papa. Ay, nagkuna-una, aoy. Kinsa ba iyang papanidan ni mo ba? Basig ikaw. Ha? Ako? Ngano, kuit? Ako na ganahan gigong sa ina kay daku asampot ano niya porbida nindot kay purmang sawal ha. Purwa pa bon sa hay. Di Bernard ba katong iyang lawas ba? Muragwa. Panguyabi. Ha? Ha? Kriyot. Serious ha. Okay ra kanoy. Di ka malain nga anak ni Mus Bernard niya. Bana lang siya ina notes. Aron ka masaliting no. Wa gyud ko'y gusto ng babayana. Sukad nga naminyo si Bernard niya. Oh, Wa na klarong muhatag na kukwarta nga akong anak. uy. Sure kanoy ha? Hi, Shaina. Inting that I can do for you. Bisda ka sa di mo mudag in English inting, oy. Wow. I like your smile, Shaina, da. Yeah. I want to sa inilisan ang mga uyab ko ni Muday, ha? Iself din na ako. Unsa ka tayo sa mga uyab, ha? I want to basketball court to you. Inting labad kini akong ni samot kalabad sa imong in English pahawa, be. Siya na. Kanang ko. Unsa gilit yung inilisan ang mga uyab ko ni mo? Balik ko na ko. Unsa to? Unsa? Wa ni mo gabae ba ya, oy? Minyo na ko inting. Sukmagan ka ganing Bernard, diretso jud ka sa morgue. Hoy Bernard. Ato anong tingin mo sawa bi. Makita na nimo kung kinsa yung laki. Sultingin na lang ko pa kung kinsa. Hoy, ikay ba na? Busa ikay mo susin nini. Hayron sila pa. Kaya ako nga doon. May ka nagkasugat na, Shaina. Oh, ngano ka, oy? Ngano nasuko man ka? Hay ni mong laki! Laki?
Dugay na di ko nimong gibuang sa. Time pa sa, uy, nga no gutong patakak na makagsulti diha. Kinsa naman sila intriga nimo? Imo na sang amahan? Bisag kinsa pa nagsulti nako. Tubaga nga akong pangutana. Hoy, ning mo laki! Imong gipasibat dihang nakakita mo nako nga napaingon din ha? Kinsa siya Shaina? Sir, wa ko'y laki. Kung magsige na lang kag tuon sa isulti sa imong amahan diha nimo, mas may pa siguro nga magbuwag na lang ta. Makigbuwag ka? Kay makigtik mo ka na sa imong laki? Wa ko'y laki! Sukuman ka! Klaro na lang nga guilty ka. Husto na, Bernard B. Husto na. Mas may pagputlo na tong atong panagtiayon kay way ayo. Sikag pada sa intrigas amahan nimong intrigero. Mubiya ko sa inyo. Wa ko'y kalinaw dito. Kamoy pagtipon sa imong amahan. Sakpa ko nimo. BXD. Maayo! Oy, nang Lilia. Unsa ato? Naa si Shaina dong Bernard. Wala siya din sa among puyo nang. Ha? Unsa? Hala. Nga naman nang. Ay, asa naman day siya rondong Bernard. But, Hala, unsaon man ni nako, uy. gano'n din nang. Ay, maningilon ta ko niya. Unsa? May utang siya nimo? Doon na dong. Pila nang Lilia? Ay, 1K rago dong. Uy, kiunsa man ni ang kwarta? Unsa ba? Gidatong siya laki. Uy, hala. Tinuod din ng chismisa. Nakaila ka ba sa iyang laki nang Lilia? Ha? Bernard, nganong si Lilia may mong pangutanon? Maamong lang na siya. Kuya, og musulti siya. Unya, adtuon nimo ang laki ni Shaina. Og imong madapatan o di ba mapatyan. Pasag din nimo sawa. Nagbuwag naman kamo. Wala kay labot pa niya. Lilia, paulin lang. Basig mo sa mo't kaulbog kaspan mo niya kong anak. Dali! Yato tikas kagawas. Dali lang, Lilia. Dali! Kamayon ni mong buntag. Paningil no, Lilia. Best actress ka. Sa unahan yung taka sa imong talent fee. Dali! Hello girl, siya di abas ang gisulti nimo ha? Rapihas ha? Hasta sa pasangil nga may utang ko na ko gibuhat pa na sa amahan ni Bernard. Lagi girl. Nisulti man si Tia Lilia na ako good nga gihatagan siya tiif sa mga amahan ni Bernard ba? Agig suho sa iyang pagpaningil sa imong kunong utang niya. Unya, matod pa kuno sa imong ugangan nga gidatong kuno sa imong laki ang 1K. Shaina, may mong magsulti ta. Para sa unsa pa, Bernard? Please. Magsulti lang ta, Shaina. Sige, sulti. Dili ta din ni magsulti. Magkuyog ng duha. Asa? Mangingilad ka, Bernard. Nganong ni ako ni mo dadadin ni, ha? Manaog ko sa mga auto. Shaina, please. Sa pa, buhi ko pa. O sa maning imo? Sawati ka. Bano ko nimo? Ukimingaw na ko nimo. Bernard, buhi ko sa... Bernard! Bernard, napukak na ka, Bernard! Buhiin ako na ko, be. Oh, oh. Ato hindi mo sa ba? Magsamantaan mo. Ano ba, sir? Mag-garan, sir? Pagagnaong, kunwa pa lang ko nauwaw sa roomboy, di ko mo ubali mo din, Magsulti ta, Shaina. Magsulti ra man ka, ha? Ganong kirumansa mo ko na mo suot sa imong auto. Magtiayon tong duha, Shaina. Bitaw! Ka.
Tinuod na, magtiayon ta. Pero ang pagtratar nimo nako, dili ko nimo asawa kung dili kontra. Kaaway ko nimo. Wa pa ko malimot, Bernard. Nga nakatila kog sagpa gikan nimo tungod lang sa imong pagtuo sa intriga sa imong amahan. Wa ko'y laki! Wa! Bernard! Ay, iko pa. Hindi ka buhian siya. Kung makibalik naman ako. Minuki ko niyo. Ay, iko. Oh. Bernard, sa pa. Ay, iko pa. I love you. Bernard. Kung... I love you. Bernard. Oh, Bernard. DXD. Bago naman kasama ang kaagi ni Bernard din hining tulumanon. What's the style? Naanay peace of mind is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Ako si Princess. Ginaingon, kung ang swerte mo doyog nimo, nindot kaayo. Apan kung ang dimalas maging unong nimo, wag yo'y ayo. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sis, bayan, kadaghan ba yung mga bugoy ng standby sa tindahan ng Tia Cristina Chavez Serrano Ah, taon? grabe ha. Ay, Kompleto magit angan sa imong iyaan. Kisa tingan? kuwan si... Cristina H. Chavez Serrano. Oo, Social, no? Oh, social kaayo. Kina yung dada. Dala sa shout out ng Ah, ako. i-shout out dahil siya. So, Anong panahon na? oh, Batik na. Sweet yung panahon. naon sa na siya? Ay, lahos lang ta girl. Kay sa bawon ako, klaro kay kita pasabutan. Dali na girl, dali na. Mga pating naong bay. Uso naman ang magsulob og face mask. Di halata. Ay, nako. No, klaro kay di ba kita pasabot. Oral kanu yak. Ma, pa, Nga nuwa pa mga kamukaon, princess. Kaon na diha. Karon dili mo samot kapas mo nang naong nimo. mauna diha. Unayon lang kog saway ninyo. Uy, di ba nasaway nak? Nagsulti lang mis tinuod si papa nimo. Nga naman mo, mapa. Nga naman mo nga mga hitsuraan man mo. Kamunduhag yun. Ako dili man. Anak ako ninyong tinuod, ma, pa. Anak, Dili ko ninyo sinagop. dili. Pare, kaon na di, princess. Ayaw pagdrama kay wa ikahatag budget nimo diha. Wa sponsor day. Sige, mukhaon ako pa. Chill lang quit. Nag-ask ra gani ko. Ay, awaning mga usurod sa FB girl. Ansa na bayot, uy? Ito magpalit ang nindot nga cellphone. Ano niya, maingon ang init ang duha o, tanawa. Ansa day na, uy, ngano day na bayot? O Ansa ni na, usuron, filter dye, ha? Kung mag-selfie ta, di alata nga, sagub-sagub nguwan utang. Ansa ngan? Bugas-bugason atong naong. Aw. Niya, muhamis na daw niya, gwapa magyad ta nga. Hala, ganahan ko, anak. Sige, sige. Ganahan lagi ta. Magpalit ko dinot ka cellphone. Sige. Magpapalit ko sa kong papa. Okay. Unsay naguba? Natagak man. Unya, nahumol sa tubig pa. Magadang hagbaya nimo, princess. Sige na pa. Paliti kong nindot nga cellphone. Kanang dili keypad. Kanang touchscreen pa ha.
Wow. Bisig ginanalay mo dagway day girl ba kad in fairness no. Pinangga kasi mong mamagpapa no. Bisag ambot lang. Sige na, uy, mag-selfie na ta. Og tan-aw na to, mugwapa ba kita. I-filter na to, wait sa ha. Sige, masingop ta lagi. Unsa ngan? Mapusing pa. Sige, okay, wait sa. sige. Okay. Mhm. 1, 2, 3, smile. Okay. Be, tanawa ko, tanawa ko. Tanawa, Wow, tanawa day. Awan sagob. Aw, an sagop. Wa na ibugas. Hala, wow, wa nagibugas. Oh, yeah. Ha? Hala, bayot, makakita lagi tag uyab, ani yun. Yes! Wow, ha? Reply din, girl. Reply din yun. Magkita ta, princess. Hala, no. Ay! Ikay, princess? Ikaw? Yes, ako. Chirin-chiron ko na siya. Tabunan na akong newspaper yung naong. Madapa man eh. Luura eh. DXDC. No, dinigod. Karoon pa makanid ni? Karon pa ko nakasudog ingon ini nga kwarto. Mo ni motel. O nakabaw ka mag-unsa ta rin nabita? Mag-unsa man ta? Ano mag-jerjer? Ha? Maglimot ag bata. Higda na bi. Paspasa gud ani gud. Sumidugayan. Pero, tempa. Oh, ano man? Unsa nang imong gikuha? Newspaper. Para unsaon man ha? Para nimo. Higa na pagli, princess. Higa na. Do, uy, mamabdus niya ko. Ay, kabala ka. Kay pakasan man ka. Higa na. Ay. Hala, uy, nagdali lagi ka. Sino nga yan? Tay pa. Tay pa, uy, nga nang kitabunan ni Makong Naong. Uy, di ko ka gina... Huwag na, ano... Ay, kukug na yan. Nakasan intaw ko. Pasan na to. Di ka maka... Di ko makasuka. Nga makasuka man ka? Basta. Ano ka ginawa? Basta. Maglasag ka ginawa. Kuhaan lang niya. Ay, gliyok. Okay, talaga ni Kusa naman ni Kuka. Kini. Nabirinan ka, day. Lagi. Sakit ka lami. Dili naman. Lumira di ay. But lang, uy. May untag. Di dyan ko mamabdos bayot. Kadindo tarong umabdus ka. Ha? Mari kita wag disgrace. Disgrace? Grasya na. Kiplak man tingali ko sa naka-virgin ako. Wala man juga kita sa iyang account sa FB. Gar! Ngano ka bayot? Uy, nanasay usuron. Unsa naman sad? Putot love. Makilingan? Putot love. Wow, bayot! Bayot ka gwapa na ako. Asabi. Kaniba ang putot love. Putot love. Ay, wow! Nindot ka filter, day. Sa, di ba? Awa! Umur ka princess, day. Ang ngayon ka na princess. Bayot! Yes, ano naman. Hala bayot. Dahil makig-date ako. Magkita ko no me. Oh my God! Uy, nalang girl. Ha? Lubot na bibirsin mo, ha? Ayaw na. Gusto mo ni siya, uy. Saro kang tabang. Huwag kang tagam na. Grabe Hoy, sir ka. nakalimot na ko sa lalaki nga nitabon og newspaper sa kong naong no. Ug mo'y naka-virgin ako. Karon, this time, magminaro na ko. Di na ko magpailad sa mga lalaki bayot. Pagdaang sako. Nga naman? Pareho mo sa tubo ng sako yung daog. May bastos nga. Bastos Mailan nga. gyapon ka. Saan mo, ana, be? Promise, daily. Og di na ko mailad pa. Ha, Wala, lalaki lang sila, no? Hain naman is dandan uy nga nag-set sa among date. Wa man sa dinhi. Ay, basito sa unahan. Mingaw naman sa din dapita din uy. Hain ko taon is dandan.
Yuhu! Dandan! Dan, hain ka! Oh, may ikasugat kong babae nga nagdas ang iro. Hala, kanindot og balibo sa iro ka cute. Hi, doggy! Ay, nasuko, kalain. Nadlok tingali ni mo, girl. Nahadlok? Nako? Nga naman. Lakaw lang ay. Nahadlok ko nung iro nako. Nangitngitan. Manggod ko gamay good. Ako na ang nangitngitan. Bahala siya ay. Ato pa ko sa unahan. Basig to adito sa dandan. Hain man intaw niya akong kadate. Uy. Lano. Mingaw-mingaw na ginin napita ay. Maikasugat na sa kong iro. Likay kong daan, bi. Ni, ngano ni uwang kang iro akoy? Hoy, unfair ka ha? Mas batik kag naong nako. Gusto ka muuwang ko? Hoy, hunong na ko no. Batik kag naong nako, muuwang sad ko. Aw, aw. Aw. Dagan ka lagi iro aka. Oh, lalaki. Mauna gid ni kay matod niya mag-red t-shirt siya. Hi! Ako si Princess. Ikaw si Dandan? Ako. Kuya, wala ko. Ungo. Dili, oy! Dili ko ungoy. Ako na itong gihagan ni mag-date. Unsa? Pero, kagwapa mo sa picture sa FB. Ay, photolab to na ako imong nakita. Oy, photolab to. Lo, sakitag joke. Ungo ko no ko. Ha? Kaway, ayong tawhana. Pe! DXD. Pagkakita ni Dandan ako, pwerte niyang hadluka, hidagan palayo kay ungo kuno ko nga unta. Ang iya kunong nakita kuno sa picture nako sa FB account, pwerte man kuno na akong gwapaha. Nisunod na gani us-uso, photolab pa more. Bago ito may kasama ang kaagi ni Princess din hining tulumanon. What's the style? Photolab pa more is style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.